Welcome back again sa ato Gen Z Online. Kami sa CF Johnson, dako kaya mong kalipay tungod hangtod karon nakig-uban kag gihapon kanamo sa ato ang episodes. Magpadayon kita sa ato ang pag-celebrate sa Bible Month. Excited ka na ba? Aron sa ato ang bago na usab na episode? Ubanan nato si Teacher Ivy sa ato ang memory verse. Sabayan nato ang atong action song o ang ato ang Bible lesson. Paminawa nato maayo si Teacher Mai o Bibi Kalitan nga batasanong gihapon nato ang protocol sa karon nga panahon. Kinahanglan nato pagpadayon ang pagtulog na 8 ka oras matag gabi ug 8 usab ka baso nga tubig ang atoang inom matag adlaw. Dili usab kalimtan bata ang atoang physical distancing sa tuang palibot. Ug kung mag-achieve kinahanglan nga inaana ato ang buhaton or yes, that way bata makatabang kita sa ato ang kagalingon ug matabangan usab nato ang ato ang mga silingan o minahal sa kinabuhi. Sa ato ang pagpadayon karon nga episode, ato asugdan kini pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-ampo bata mao kini ang pamaagi nga makipag-istorya kita sa Ginoo. Siya ang ato ang listener o kita ang istorya. This way bata mapadayon nato ang atong maayong nga relasyon sa Ginoo. Ug kabalo ba ka nga tanan nato nga pagabuhaton sa atong pagpadayon sa ato ang kinabuhi matag adlaw, kinahanglan nato kini ampuan. Istoryahon nato ang Ginoo aron makabalo siya kung unsang ato ang mga pagpasalamat ug unsang atong gikinahanglan nga dili nato masulti sa ubang tawo. Bata, ang Ginoo gamhanan nga ug matinud-anon siya nga motubag kanimo. Let's pray. Atong fold ang ato ang kamot ug ipiyong ang mata. Ginoo, salamat karon nga adlaw. Salamat nga makapadayon kami sa among episode karon. Salamat sa bata nga nagapadayon nga sa paglove sa imuhang buhaton. Pinaagi sa pagsubaybay sa GNC Online. Ako nagaampo alang kaniya nga ikaw magahatag og love sa iyahang kinabuhi uban ang paglove sa imuhang pulong pinaagi sa pagbasa sa Biblia ug tagay usab siya ug giya sa iyahang kinabuhi matag adlaw ug ipalayo siya sa unsa mang matang sa sakit o disgrasya uban ang iyahang pamilya. Uban siya ug i-apply usab kini niya ang iyahang matun-an dinhi nga episode. Ang tanan amo ginasalig o ginapasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.
Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Ivy, inyong makuyog. Karong adlaw sa atong memory verse. Bata, nakatesting ka na ba nga naglakaw sa kangit-ngit? Apan, kung ikaw maglakaw sa kangit-ngit, mapandol gayud ikaw tungod kay dili nimo makit-an ang imong dalan. Ug nakinahanglan ikaw og flashlight, suga, kandila nga mahayagan o malandagan ang imong dalan aron ikaw makakita. Sama usab sa atong memory verse karong adlaw nga makit-an sa Biblia. Ang Biblia mao ang tinuod nga pulong sa Dios. Natunga ang Biblia sa duha, ang Old Testament ug ang New Testament. Ug ang atong memory verse makita sa pinakataas nga chapter or nga libro nga makita sa Old Testament ang pinakataas nga chapter nga mao ang Psalm. Ang Psalm 119 nga sinulat ni David. Psalm 119 verse 5 nga nagaingon, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Buot pasabot, Thy word is a lamp. Ang pulong sa Dios sama sa suga. Nga kung ato kini siyang istadihan, ato kini siyang tun-an, sama siya sa suga nga mohatag kanato og kahayag. Aron dili kita malakaw sa kangit-ngit. And a light unto my path. Kahayag sa atong dalan. Kung imong istadihan ang pulong sa Dios, kini siya maghatag kanimo og kahayag sa imuhang dalan. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119 verse 105. Kung ikaw bata, wala pa Jesus diha sa imong kasing-kasing, dawata si Jesus tungod kay siya maghatag kanimo og kahayag nga ikaw magalakaw nga naay kahayag ang imuhang dalan. Kung ikaw naanay Jesus diha sa imong kasing-kasing, padayon sa paglakaw ug basahon ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios magahatag kanimo og kahayag. Mga bata, karon atong i-memorize ang atong memory verse. Psalm 119 verse 105. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119 verse 105. Para atong ma-memorize, atong idula. Mga bata, ibutang na to ang atong mga kamot sa atong mga dalunggan. Psalm 119 verse 105. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119 verse 105. Karon ibutang nato atong mga kamot sa atong abaga. Psalm 119 verse 105. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119 verse 105. Karon ikatulo, ibutang nato atong mga kamot sa atong tiyan. Psalm 119 verse 105. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119 verse 105. Tingali bata, imo na gayud ma-memorize. Dili na nato basahon dinhi. Ug ato na kining i-memorize. Sige. Psalm 119 verse 105. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Psalm 119 verse 105. Sige, kamo na lang bata. Very good! Very good! Na-memorize gayud ninyo ang atong memory verse. Hantod sa sunod nga higayon, kini si Teacher Ivy nagasulti. Bye-bye and God bless! Mga bata, napoy mga nagkalinglaying mga libro dinhi na ipambata para sa imuha, naapoy para sa imuha mama o papa. Na dinhi ang ginatawag nga
kanang the Banshee Lamb. Then, naapon ang ginatawag nga the Animal Shelf. O naapon ang Start with Why. O naapon dinhi ang Biblia. Sa tanang mga libro na akong ipakita sa inyo ha. Asa ka dinhi ang inyong pagpilion. Pero kung ako ang inyong pangutanon, mas pilion nako ang Biblia. Kay ngano, nga pili nako ang Bible, kini nga Biblia, nagasulti ka nako mahitungod sa Ginoo. O kini ang mga pulong na naa dinhi sa Biblia, giginhawaan sa Ginoo. Ingon pa siya sa 2 Timothy 3:16. Akong pagabasahon ang 2 Timothy 3:16. Ingon siya, 2 Timothy chapter 3 verse 16, all scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness. 2 Timothy 3:16. Unsay buot pasabot sa God breath, giginhawaan sa Ginoo. Kung naay ginhawa ang pulong sa Ginoo, buot pasabot kini buhi. Dili siya patay. Dili pa ang mga patay wala naman nagaginhawa, patay nga hayop, patay nga tao, wala na nagaginhawa. Pero kung buhi siya, nagaginhawa. Kung nagaginhawa, may posibilidad na mudako pa na siya. Ikaw ug ako, kay ang pulong sa Ginoo, buhi man, kaya kanyang bag-ubon. For reproof. Dili lang kay for reproof, tuluan magyud kaniya para sa unsa? Para sa pagka-matarong. So, muna, ako ang iyong gipili ang Bible, ang Biblia. Mangutana ka tingali, giyon sa man pagdala sa Ginoo ang Biblia, gikan sa langit, gidala sa mga anghel, mga bata? Dili. Nagpili siya og kanang mga tao aron masulat ang Biblia. Nimo, pila ka tawo ang iyang gipili aron masulat lang ang Biblia? 40 ka buok nga tao. O dili lang kana mga tao na kung asa gigiyahan sa o gigamhan sa balaang espiritu. Ninyo pila ka tuig o sa nahuman ang Biblia, dugay-dugay 1,600 years. O kining mga tao na nagsulat ni ini na Bible, lain-lain ang ilahang mga trabaho, na ay doktor, na ay kanang mananagat, na ay kolektor sa buwis, o uban pa. Bisag tinuod, lain-lain ang ilahang mga trabaho, apan sugod sa una nga libro na mao ang Genesis hangtod sa pinakalas nga libro mao ang Revelation. Mga bata, konektado ang tanan. Wala yun na dili but pasabot ha, lahi ang gisulat sa isa, lahi na po ang gisulat sa isa, kundi pari-pariho ang ilahang description or sa Ginoo. Pag-ila, pari-pariho ang ilang pagsulat ni ini. So, mga bata, ang Biblia na gisulat sa mga tao, kini siya ang original na pagsulat ni ini is mao ang Greek o ang Hebrew. So, ang Biblia, mga bata, wala yun siya sayop. Wala sayop na kanang nasulat. Gikan sa sinugdanan, hangtod sa katapusan, wala kayo'y sayop. Diba? Ang
ang mga libro karon tung unang panahon, lahi ang among libro kumpara sa inyo ang mga libro karon, mga abta na gani og pila ka tuig mo ingon dayon ang teacher na ay dili na nato na gamiton kay kanang old na siya kaayo. Kana siya nga libro layo na gyud kaayo sa tinuod. So nagkalain-lain ang ato, nagkalain ang mga opinion po sa mga authors. Pero ang 40 katao nagka-connecta ang ilahang mga gipang sulat o dili lang kana abi ninyo pagkahuman o kanang sulat sa una nga libro ilalay na ay mga ginatawag na mga scriba. Kini mga scriba ni mao ni siya ang nagasulat sa tanan ng mga kana gisulat sa mga gipili sa Ginoo na mga tao. So, iyan ang isulat pag-usab. So, kung unsa tong iyang gisulat, pagbasahon na nila pag-usap, pagbasa nila ana, kung naagay sayop nga isa, ang kinatibuk-an na gisulat nila, ilaha ng pagakumuson kay dili na mao. Ilang bilangon, pila ka litra, pila ka pulong, mao na ang ilahang trabaho. No? Then, pagkahuman ana sa una nga tao na nagsulat sa isa ka libro, musunod na pod ang sunod nga tao. Unya, iyan na po nang isulat. Tapos, hangtod sa nahuman. Pila gani ka ito? 1,600 years usa natapos ang pulong sa Ginoo. So, ang pulong sa Ginoo is 100% unsa? True. Wala yo'y bakak din ha sa iyahang gipang sulat mga bata. Ingon ang iyahang pulong sa 1 Corinthians chapter 15, 3-4, akong pagabasahon. Sa iyang gisulti. Sa 1 Corinthians chapter 15, 3 and 4, ingon siya, For Christ died for sins according to the scriptures, that He was buried, that He was raised on the third day according to the scriptures. 1 Corinthians 15, 3 and 4. Kaya nga naman, walay bakak, nagisulti ang pulong sa Ginoo na isa ka bata. Ang kini nga bata, ang pangalan niya si Jongjong, isa ka adlaw anak. Nagtanaw siya og TV. Samtang nagatanaw siya og TV, ingon ang iyahang papa sa iyaha. Pagkahuman niya tanaw, Jong, kumusta imong ginatanaw? Na dito sa salida, ingon siya na, Pa, ingon lagi ang Juan, dito sa TV, ingon siya na, si Jesus daw, ni bangon siya dito sa sulod sa banga. Dili man banga pa, dito masagungan siya na, ni bangon siya na, bitaw, mauna ang kisulti sa iyang pulong na bag-o lang nato, nabasahan. So, wala yun bakat din ha sa iyahang gisulat sa iyahang pulong. Unsa pagani gisulti niya sa Psalm 119 verse 160. Kung basahon sa Salmo 160. Ingon siya dinhi, all your words are true, all your righteous laws are eternal. So, ang tanang pulong sa Ginoo, tinuod gayud. Walay baka. 100% yun siya nga tinuod. So, mauna ang Biblia, mga bata. O,
makita sa inyong mga bata. Tanawon na to kung kini matuman ba kayo. Okay? So, isa na pulo, pahiyong. Ang Biblia mga bata, naakoy mga gisulat dinhi. Natuman na ka ni? Or tumanin pa? Ano na to? Dinhi, sa iyo makita, gisulat sa Biblia na ang manluluwas ipanganak dito sa Bethlehem. Ingon siya sa Micah chapter 5 verse 2. Masama na to kung tinuod ba gayon na dito siya sa Bethlehem ianak. Ingon siya, masama na po sa English. Micah chapter 5 verse 2, But you, Bethlehem Ephratah, though you are small among the clans of Judah, out of you will come for me one will be the ruler over Israel, whose origins are from old of ancient times. Micah chapter 5 verse 2. Diba? Natuman? Diba dito anak si Jesus? Ang manluluwas o dili lang kana. Ato tanaw. O iya pong gisulti na sa kaliwat ni kinsa Haring David mugawas ang manluluwas. Ingon pa siya sa Jeremiah chapter 23 verse 6. O ingon siya sa Salmo 22 verse 18. Na ang iyahang mga sapot, ilahang apod-apod. Or tanan sila, ampun-ampun nila ang iyahang mga sapot. Dili pa natuman na, lagi hapon, o kini, gisulti na niya, way back so many years ago, mga 2,000 years ago. Iyang pagabalikan, ingon siya, ang mga nagtuo sa iyaha, misalig sa iyaha, na iyahang Ginoo ug manluluwas sa iyahang kinabuhi. Ingon siya sa 1 Thessalonians 4:16. Bata, nagkalimtong ka ba gagaina? Mahitungod sa story ni Jongjong, tong isa ka bata na kung asa ang iyahang nakitaan dito sa salida, sa TV, na si Jesus, migawas siya sa banga. Kailan ba ka ato? Iyang yung balugan. Pagpangutana sa iyang papa, Jong, unsa man imuhang nakatunan, may tungod sa imuhang tanaw gagainan sa salida. Ingon siya pa, amin mo, si Jesus, mibangon siya dito sa banga, dili kaya. Ingon baya ang pulong sa Ginoo sa 1 Corinthians chapter 15, 3 and 4, ingon siya na mibangon si Jesus dito sa lubnganan. Sa lubnganan siya mibangon. Bata, ang pulong sa Ginoo is unsa? Kinahanglan imuhang katunan. Kaya naman, ang iyang pulong tinuod gayon. Angay yun nimo balugan, angay yun nimo kuptan on sa iyahang gisulti sa iyahang pulong din Jesus. Salmo 119 verse 160, all your words are true, all your righteous laws are eternal. Muna ang iyahang gisulti sa Salmo. Ang tanang pulong sa Ginoo tinuod o kini matarong o kini hangtod sa hangtod. Wala yun nagabago ang pulong sa Ginoo mga bata. So, gusto sa Ginoo na iyahang ikinabuhi ang iyahang pulong. Diba kinabuhi ni Jongjong? Gusto po niya na imuha po ni ikinabuhi. Gusto sa Ginoo na ang Biblia mamahimong buhi din ha sa imuhang kasing-kasing, buhi
hangtod sa hangtod. Kung ikaw isa ka bata na naanay Jesus sa iyong kinabuhi, gusto sa Ginoo na imuhang pagasundon kung unsa ang iyahang ginasulti sa imuha. Imo kini pagahimuon. Hakoy mga pangutana sa imuha. Para sa mga bata na kung asa wala kay Jesus sa iyahang kasing-kasing. Okay. Dawaton ba nimo o makigiuyon ka ba sa Ginoo na ikaw isa ka makasala? Ingon ang iyang pulong dinhi sa tan-aw nato kung makasala ba gyud ka tinuod. Okay? Atong tan-awon ha dinhi sa Romans chapter 3 verse 23. Ingon siya, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ang Ginoo nagsulti mismo sa iyahang pulong dinhi na ang tanan, ikaw ug ako nakahimo og sayop din ha sa Ginoo. Walay gyud isa ka nato na kung asa walay sala ang tanan. Ikaw ug ako nakahimo og sala. Og ang ikaduha, gusto ba sa Ginoo na matapos ang tanang sayop na imong gihimo? So, tanaw na to. Kung gusto ba sa Ginoo na ang tanang sayop na imong gihimo matapos kining tanan. Basahon ako ang Acts chapter 3 verse 19a. Repent, then turn to God so that your sins may be wiped out. So, gusto gyud sa Ginoo na matapos ang tanang sayop na imuhan na himo or gihimo, no? Mao na ang iyang gisulti sa iyang pulong sa Acts chapter 3 verse 19a. Ang ikatulo, mosalig ka ba nga ikaw pasayloon ni Jesus sa imong mga sala? Mutuo ka ba ni anak na pwede niya or kaya niya kang pasayloon? Tan-awon na nato ang Acts chapter 16 verse 31. Ingon siya dinhi, believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household. Mao na ang iyahang gisulti sa iyahang pulong sa Acts chapter 16 verse 31. Ikaw motuo kay Jesus, unsa imong tuhuan sa iya na siya namatay para sa imuhang mga sala, og ikaw maluwas. Lakip na ang imuhang panimalay. Dili lang kay ikaw ang maluwas, kundi hasta ang tibuok nimo panimalay mga bata. O ang sunod na akong pangutana sa imuha. Ini. Ang sunod. Mo ane? Wala pa. No? Nasaktan ba nimo nga ang pulong na ikinabuhi, ang pulong sa Ginoo? Nasaktan ba nimo na? Buot pasabot na kinahanglan kung unsa ang gisulti sa pulong sa Ginoo, imuhang pagasundon. Ikinabuhi nimo na pananglitan. Ingon siya, no, na ako isa ka verse na paiga sulti sa inyo nga ang Ephesians chapter 16 at chapter 6 verse Ephesians chapter 6 verse 1. Unsa iyang gisulti na children, obey your parents in the Lord, for this is right. No? Sundon ang mga kinikanan kay kini matarong. No? Then, bata, balikan na po nato ang story ni Jongjong. Nakinumdum ka ba ato? Unsa iyang gihimo? Iyahagayong gibarugan ang pulong sa Ginoo. O gusto po sa Ginoo mga bata na ikaw mubarog. Imo hapong ikinabuhi ang pulong sa Ginoo.
Kinahanglan nimo ang pulong sa Ginoo haron ikaw dili ang imong kinabuhi. May paki-repeat daw bi. Asa te? Kato. Asa nga kato? Ang gusto sa Ginoo Dapat tayo pusa kate. ah, Sige. gusto Ay, basta ta. Post lang te. Post sa te. Ayaw sa kay maglisod kog edit. sama ni Jongjong. Nakayando mo kay Jongjong? Iyahagla yung ibarugan ang pulong sa Ginoo. Ibarugan niya na si Jesus, nabuhi siya, nabibangon siya sa lugnanan, dili ito sa banga, kundi dito yun sa may lugnanan mga bata. O gusto po sa Ginoo, mga bata, na ikaw o ako, barugan po nato ang pulong sa Ginoo. Kung unsa ang iyang ginasuti. Ang pulong sa Ginoo mao ni siya ang atoang giya sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Kung wala ang pulong sa Ginoo, ang imong kinabuhi mga bata, mamahimo yung magkaguliyang. Kay kini siya mao ni ang tutul kanimo sa eksakto nga dalan, sa eksakto na pagkinabuhi. Haron ikaw o ako mamahimong matarong dinha sa iyang atubangan. Hello kids! Teacher Manny is back. Kumusta nga to ang memory verse uban kay Teacher Ivy? Asa kini makita? Very good! Makita kini sa Psalm 119 verse 105. Nag-ingon, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Very good bata! Ug hinaot nga nasabtan nimo kini sa unsa imong pasabot ug imong i-apply ang leksyon niini. Ug sa ato ang Bible lesson na hinumduman ka ba nimo? Yes, naa kita sa second lesson sa the Bible. Dili nato kalimtan na ang Bible o Biblia pulong kini sa Ginoo. O takas kaayo nga higayon na kini isulat sa 40 ka tao o 40 ka mga tao sulod sa 1,600 years. O kini mahinungdanon kaayo aron ma-share nimo o ma-apply sa imong kinabuhi. Pero una bata, kinahanglan nga magkaroon ka og relasyon sa Ginoo. Pinaagi sa pagdawat kay Jesus nga imong personal na manluluwas. Tuuhan nimo ang iyang gibuhat dito sa krus. Nagpatulo siya og dugo. Nabanhaw siya pagkatulo ka adlaw. Human siya nga namatay sa krus ug karon ana-ana siya sa langit. Tuuhan nimo nga ugasan niya ang imong sala ug dawaton siya sa imong kinabuhi. Bata, ang atuang episode karon dili mo kini makumpleto kung pili nimo kini share sa imong friends. I-like, subscribe ug i-share sa ato ang friends. Until next time.